Mateo 9. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya, may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw ka balaka kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya, may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang ginauna ug miingon siya, "Nganong naghuna-una man kamog daotan? Hain, may sayon isulti. Ipasaylo na ang imong mga sala o bangon og lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang Anak sa Tawo may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tawo niini, nahingangha sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tawo. Unya, mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakaw siya nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakikisalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masikiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, pagka maluluy-on ang akong gusto, dili mga halad, kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala." Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana, "Nganong kami raman og ang mga Pariseo ang nagpuasa kanunay apan ang imong mga tinun-an wala?" Si Jesus mitubag, "Naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mogamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti, kay ang bag-ong panapton mokulo man ug modako hinuon ang gisi niini. Ug walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino, kay kun himuon niya kini, mabusbos ang sudlanan ug unya mausik ang bino o madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan." Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babaye,
apan adtua og hikapas siya ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babaye nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod na sa napulog 2 ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lang ako sa bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ako." Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babaye ug miingon siya, "Ayaw ka bala ka anak, ang imong pagsalig mo ay nakaayo kanimo." Ug diha-diha dayon naayo ang babaye. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, miingon siya, "Panggawas kamong tanan, wala mamatay ang bata. Natulog lang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tawo, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot niini ug mitindog ang bata. Ug nabalita dayon kini sa tanang dapit niadtong yutaa. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang 2 ka butang nga lalaki. Naninggit sila, "Anak ni David, kaluy-i intawon kami." Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang 2 ka buta ug nangutana siya kanila, "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Sila mitubag, "Oo, sir." Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon, "Mamaayo kamo sumala sa inyong pagtuo." Ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan milakaw sila o gipamalita hinuon nila ang kabantog ni Jesus sa tanang dapit niadtong yutaa. Sa pagpanglakaw na sa mga tawo, dihay pipila nga nagdala kadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kining yawa. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tawo ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon, "Wala pa gayoy nahitabo nga sama niini dinhi sa Israel." Apan miingon ang mga Pariseo, "Ang pangulo sa yawa mo'y naghatag kaniya gahom sa pagpagula kanila." Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, naluoy siya kanila ug nagluya man sila ug walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon apan yutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihunon aron magpadala siya dugang pang mga ngani.